Bombo Radio, 32 minutos ang milabay sa alas 5 sa buntag. Ani agapon kita sa tuntulumin ng Bombo Report sa first edition. And of course, di na ta maglangay pa mga kabombo kay ato ng sugdan ang atong Bombo Reports Mindanao Connection. Adlaw karong Miyerkules, Pebrero 19, tuig 2025. Ato ang sugdan ang ato ang unang hugna sa tunga mga balita mga kabombo kay una lakat sa mga panahon diri karon sa among dakbayan sa Davao Region ingon man dinhi mismo sa Davao City. Hapsay kaayo ang among kawanangan, walay mga timailhan nga adunay umalabot nga usab nga mga pag-ulan. Pagpabarog na sa unang hugna sa mga balita nga among nahipos karon sa among dakbayan, gumikan subling adunay patutsada si incumbent Davao City Mayor Sebastian Basi Duterte ngadto na sa iyang mga kaatbang sa politika. Humani adtong milabay nga adlong Sabado, nag-leak ug nag-viral ang video sa dihang nag-atang ang mag-igsoong Nograles ngadto sa backstage aron nga paabutong mahuman si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa iyang pagpresenta og pag-endorso sa iyahang senatorial slate karong umalabot nga midterm election. Kay daghanan ang mga na kuan usab nanganga nga sumala pa kung independent man di ay daw kuno ang mag-igsoong Nograles, even ang ilahang kapartido usab niya itong milabay nga mga tuig nga siya 2nd District Councilor Javi Campos gibutyag niini ug nakapangutana ngadto sa mga constituents ngadto sa 2nd District nining among dakbayan nga og independent man di ay daw kuno si Councilor Javi Campos nganong nakikita kini ngadto kang President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kauban usad ngadto ang mag-igsoong Nograles. Kaysa karon wala pa pamahayag no ang igsoong Nograles kini human nga kahinumduman subili silang midagan no dinhi sa among dakbayan aron atbangan ang pamilya nga Duterte labi na ang kaniya si chairperson nga si Attorney Carlo Nograles at bangan niya si kani Pangulong Rodrigo Duterte isip mayor nining among dakbayan samtang ang iyang igsoon nga si Attorney Migs Nograles at bangan usab niya siya Congressman na Paulo Pulong Duterte nga mudaganay usab ingon man magpapili usab isip pa Congressman alang sa 1st District nining among dakbayan. Now kabay na usab nini mora na himong patutsada no ni incumbent Davao City Mayor Sebastian Basi Duterte kiniuman nga ni adtong milabay nga adlong Sabado usab atol sa kaninga campaign rally. Daganan kaayo siya nahimo usab nga pagpadungog ngadto sa iyang social media account no nga sumala palagi kahinumduman gipangtan-aw niyang reaction sa mga tao nga puro haha ang reaction nga matud pa iya na lang do kunong dakson si PBBM gumikan gikataw-an lamang siya ngadto na usab sa daghanan ug isen na lang do kuno ni PBBM ang bayad ngadto kang Mayor Baste ngadto siyang e-wallet gumikan na usab sa mga nahimong reaksyon daw sa kadaghanan na usab nga mga individual. Bombo Radio Philippines Mindanao area mo kanang pagpabarog sa unang hugna sa mga balita atong ipasa ang linya ngadto sa Bombo Radio Jensen pinaagi ni Bombo Louie Aguilar. Salamat, Bombo Radio Davao, Bombo Danica Baguio, Bombo Radio Philippines Mindanao area, mayong buntag kanatong tanan, wala lakad sa panahon, diri karon sa among dakbayan, mapanganuro ng kawalangan, pero ginang kadlawon, doon ay mga hinay nga pagturutaligsik nga among mas sinatian sa dakbayan. Sa ikaduhang hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection, nadayon yun, o wala gyoy ariglo nga nahitabo, wala po execute sa affidavit of desistance, human nga mupasang-at yun og kaso ang pamilya ni adtong mga namatay sa tabong bangga sa nakalabing adlaw dinapita sa may highway apopo ni Mundakbayan human nga upat ang angol og 3 o upat ang patay og 3 ang angol. Ang pamilya sa mga namatay nag-decide nga mupasang-at sila og kaso batok na itong driver sa pick-up
nga nagpangalang si Harvey Ngalon Colyado nga taga Tampakan, South Cotabato. Mo nang giingon sa bag-ong labaw karon sa Traffic Enforcement Unit nga si Police Lieutenant Colonel Joel Puerte. Og ang giprepara nga kaso karon sa TEU batok aning driver sa pick-up Bombo Radyo Mindanao mao kining kaso nga reckless imprudence resulting to multiple homicide. Upat ka ihap sa reckless imprudence resulting to multiple homicide na apay damage to property ang giapil diri og multiple serious injury. No? Og sumala pa sa maong buhatan nga hangtod karon nag-imbestiga sila pero sa pangutana kung kinsa bagi sayop diadto ang van ba o ang pick up. So ingon pa nila nga dili po nila mabutyag karon, maingon sila o dili nila maingon kung kinsa yod ang sad-an o mali sa maong panghitabo sa maong disgrasya sa van o kining pick up nga gikamatay niya itong upat ka mga tao o gikaangol sa 13 ka mga tao. Dili kalimot nga kung ginuman nga kining duha ka mga sakyanan ang gisobay nila ang 6 lanes sa opposite direction pero ang pick up mamoy mi ilog sa dalan sa van kaminungdan sa pagkabangga ni adtong aging hapon Bombo Radyo Philippines Mindanao area. So wala pa sa tagtungod sa mga namatyan nga sakit ang ilang buot karon. Dili pa na madawat ang nahitabo sa ilang mga kabanay. Mao nga di sa musugot nga may ariglo, di sa musugot nga unsa pang kasabutan diha tungod kay ang punto nila nga gusto na tagaan og leksyon kining driver sa pick-up hinungdan nga nipasaka sila og kaso Bombo Radyo Mindanao. Pahimangno po sa among Traffic Enforcement Unit, sa among mga motorista sa tanan nga kung mobiyahe ta, no, likayan yun ang gadali tungod kay sa sobrang dali mao gyud na ang sagad sa disgrasya tungod sa sobrang dali mo cutting ta, mo overtake ta, mosulod sa pikas lane nga mo hinungdan sa pagkabangga. Ang ayan matod pa nga ipatuman ang disiplina sa ugalingon, presence of mind sa pagmaniho ug human likayan gyud pod ang pagmaniho nga nakainom aron iwas disgrasya. Bombo Radyo Philippines Mindanao area mo ni ang hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection atong ipasa ikatulo sa Bombo Radyo Butuan pinagi ni Bombo Binji Barasan. Salamat Bombo Luig Lars, Bombo Radio Johnson. Sa abong lakas panahon, bugnaw gyapon tuno kayo among matagkadaon diri sa Mudakbayan sa Butuan. Gumikan kay matag hapon do na may mga pagbundak og tutaligsik among nasinatian. Italya na sa ikaw-pat nga hugnas mga balita gikan diri sa Bombo Radio Butuan alang sa Bombo Reports Mindanao Connection. Gibarugan karon sa mga abogado gikan sa Mindanao apil na ang abogado namo gikan diri sa Butuan ug Agusan del Norte ang tulo ka mga grounds alang silang giduso nga petisyon kagahapon adlaw dunay kalabutan ining impeachment complaint nga giatubang karon sa Vice Presidente nga si Sara Duterte. Nasairan nga ang maong mga abogado duso ni siyang petition for certiorari and prohibition ubos sa ilahang prayer nga unta magpagawas og temporary restraining order kung TRO ang Korte Suprema. Ba ni Attorney James Reserva sa matod pa sa ilahang legal grounds mao ang requirement of verification nga wala masunod sa mga magbabalaod ilabi na sa ubos balay balaoranan. Pasabot pa sa abogado nga nakalatid matod pa sa Article 11 Section 3 sa 1987 Philippine Constitution nga kinahanglan matod pa verified una ang nasangpit nga complaint. Dugan ini na wala matod pa naayo pag-verify sa mga miyembro sa ubos balay balaoranan. Ang ikaupat nga impeachment complaint rason nga nagtuo sila nga usa kini ka-unconstitutional ang pagpa-impeach sa Vice Presidente. Kadua, ila matud pang gibarugan nga mao la matud pa wala matud pa mahatagi og due process ang pagpalangkot kang Vice Presidente Sara.
O ang ikatulo, mao matud pa ang wala pag-aksyon sa mga magbabalaod sa unang tulo ka mga impeachment complaint o wala usab na lakip sa order of business sulod sa napulo ka adlaw sa kapulungan kansa sukwahi sa nakalatid sa atong batakang balaod. Sumapanini nga daw gipundo ang unang tulo ka impeachment complaint o gihulat na lamang ang ikaupat butang nga wala nahiuyon matud pa kini sa balaod. Sa kasamtangan naglaom ang maong abogado nga dapigan sila sa Korte Suprema. Ilabi na nga dunay 32 milyones matud pa ka mga Pilipino ang nibutar sa Vice Presidente niadtong 2022 eleksyon. Aba, ginganlan sila talawan. Pagpakita lang matud pagkatalawan. Kining ilang gihimo nga petisyon. Ini mga abogado gikan sa Mindanao ngadto sa Korte Suprema. Kini ang reaksyon ni Alliance of Concerned Teachers kon ACT Teachers sa Party List Representatives Franz Castro. Tungod sa gihimo sa mga abogado, ila matud pang gipungan ang mayoryas katawhan na matud pa nangita og accountability sa Vice Presidente. Mao kana Bombo Radio Mindanao ang ikapat nga ugnas mga balita. Ikan didapita sa Bombo Radio Butuan this time atong ipalabi og atong signals Bombo Radio Coronadal. Pinagisab ni Bombo Donald Pitogo. Salamat Bombo Radio Butuan, Bombo Benji Barasan, mga kabombo may buntag kanatong tanan. Pas panyempos dakbayan sa Coronadal karubuntag sa Miyerkules, pizza 19 sa bulan sa Pebrero 2025, hawan ang umang kawanangan o wala po'y mga pagtulo-tulo sa pag-ulan ang mga na-experiensahan sa 12 oras sa mga dakbayan. Pagpaparog na sa ikaupat nga hugna alang sa tumabalita sa Bombo Reports Mindanao Connection angod sa pag-ulan-ulan o na-experiensahang localized thunderstorm dala sa Intertropical Convergence Zone o kunay TCZ. Parayon sa gyapon nga ginamonitor sa Coronadal City Health Office ang dengue cases ni sa amo ang dakbayan. Sa pagiginabi sa Memorandum Coronadal kay Miss Maylin Siliote, ang Health Education Promotion Officer 3 sa City Health Office ng Coronadal, ginpayag ni ini nga kasamtangan currently na 151 dengue cases nga natala sa dakbayan gumikan sa bulan sa Enero hangtod Pebrero 8 kasamtangan nga tuig. Gipahayag ni Siliote nga naay stages ang dengue nga amoy dengue fever, unang nga symptoms, dengue hemorrhagic fever kung asa di maayo o dengue shock syndrome nga mao kini ang critical condition na sang usa ka dengue patient. Kasagaran dinhi sa amo ang syudad nga naay dengue is naka-experiencar sang similar na sintomas. Sa ilahang report nga ginhatag sa atua, ang barangay sa out of 27 barangays na ay mga barangay diri nga daghan kay cases. Kung asa ginalakipan sang barangay San Isidro, Santa Cruz, Barrio 2 o barangay Santo Niño og ang pinakamataas nga kaso naa sa edad nga 10 to 19 years old. Ginasundan pod sang 0 to 9 years old na cases. Apang igi siguro nga hindi pag-ululan ang rason, kabangdanan sang dengue kundi pati pod ang water shortage, storage nga naka-standby, naka-stock og wala matabunan. Dugang pa sa health officer nga hindi na nakadepende sa kadamuon sa lamok kundi ang carrier mismo sang dengue virus ang naa sa area mo ito magmatter gyud. Kay basta lagi kung daghan lamok di pod bot singanon nga naay dengue na. Kay sumala ni sa atong opisyal, ang dengue is mao kining balatian nga tuga sa lamok. So, kung naay dengue cases sa usa ka lugar, susceptible ang pila ka mga residente o lumulupyo sa maong lugar nga magka-dengue. Sa karon padayon ang ilang information drive o ang ilang monitoring sa pila ka mga lugar nga naay daghang kaso sa dengue dinhi sa amuang dakbayan. Gipatag pod ni Mamelin Siliote nga mga lamok nga nagapangagat mo ay mga babaye kay importante lagi sa ilang pagpangitlog ang makuha nila nga nutrients sa dugo sa tawo. So gipahayag nga mga sa mga residente dapat i-practice ang 5S aron
matap na ang paglaptas sang lamok nga maoy carrier sang dengue virus. Mao kana ipas naton nga balita nagikan sa area of responsibility sa Bombo Radio Coronadal. Atong ibalik ang koneksyon sa Bombo Radio Davao pinagi kang Bombo Dani Kabagyo. Mga kabombo, magkatong naglangkob sa itong Bombo Reports Mindanao Connection. Adlaw karong nga Miyerkules, Pebrero 19, tuig 2025. Nahimo niyong kauban sa paghatod sa mga ulihing katikaran ang atong mga sister stations gikan sa Bombo Radio Jensan, pinagi ni Bombo Louie Aguilar, Bombo Radio Butuan, Bombo Benji Barasan, gikan usab sa Bombo Radio Coronadal, Bombo Donald Petugo, and of course gikan mismo diri sa Bombo Radio Davao kini si Bombo Dani Kabagyo ug kaming tanan nag-ingon, basta radio Bombo!